Good morning mga kabisdak. So second morning na turon diri sa campsite sa Jervis Bay. So nimata kog sa iyo kay gituyo na ko kay parang ako ang i-explore ang river dito dapita. Kay si Gian ug si Ami tulog pa man nya delikado sad kung na si Gian kay brag humok ang mga yuta dito. Tapos dagag lamok. So pabanta mga kabisdak ato ang i-check ni ang river dito kung sa porma. Makadungog na ko sa tingog sa mga langaw. Naghadjung-hadjung ba. So pasabot daghan gyud ay ko diri mga kabisdak daghan og langaw. Kuan man sa good food, daghag kanggaro. Mao siguro ning daghag mga insekto ba kay maski asan ay mga kanggaro. Mingaw karon mga kabisdak. Sayo pa man sa good food, mga alas 6 sa kabuntagon pero hayag naman. Nakita nito yung mga nagcamping. Daghang man din nagcamping diri. Nakita mo na isa kinan mga kabisdak. Di ba gahapon isa ra to kabuk nagcamping diri karon ubay-ubay mga nagcamping daghang mga nag-auto. Ato nang adtoon karon. For now, ari ta magsugod. Tan-aw na to diri. Nay kayak tulo kabuk. Orange, blue ug pink ang color. So para ni sa mga ganahan magkayak. For rent man siguro yung mga kabisdak. Naadto dito sa reception. Bali ari mo agi ang ganahan magkayak na nayagianan. Hunas. Gamay rag tubig. Siya. Bubo ang tubig karon. Ano to? Wala may lamok. Bintaha rong adlaw ay wala lamok. Nay mga kuno. Nay mga daghang crabs ba? Ang say tawag ana. Nindot sa day. Relaxing. Kita mo ani mga kabisdak mo ni siya kanang sa mga nagcamping dire nya mag bonfire gabi iba. Na mga kabisdak na nagcamping. Kita mo sa ulo yung mga kabisdak naglamok na mga nagcamping nangatulog pa siguro ni. Mga nagcamping gyapon diri na side mga kabisdak. Wala pa may nagtikaw-tikaw so tulog pa ni sila. Nindot ka siya mga kabisdak kaman kanang relaxing kayo siya. Kuan manggod kanang dito sa syudad busy halabi ang kining Sydney mao ni siya isa sa pinaka-busy diri nga state sa Australia. So kung maari kag inani nga lugar mabag-uhan jud ka, relaxing jud kayo, makawa sa stress. Ako ang trabaho mangud ka mga kabisdak kay stressful kay dakang mga deadlines ba manang importante sa gid mo surog mga inaani. Makapakalma si mong utok, no? Indot kayo, relaxing. Ang giingon nila mga kabisdak atong nasa reception dito daw sunahan dito. Mukusog daw ng current dito. Kanang murag pareha bitaw sa mga salida kanang Ovan River, kanang murag naay waterfalls inana na daw dito dapit. Iniingon man daw to nga bantayan daw ang bata kung maadto mi. Na mao ning whole campsite diri mga kabisdak na naglakaw. Couple nga naglakaw. Diri kay mga nagcamping. Indot sa siguro ning experience pero kuan kanang daghang mo lamok ambot unsaon nila. Kuyawan ni nga kahoy mga kabisdak ko. Kini ba? Murag PC. Murag PC. Karon kita inani. Oo kita inani Pinas. Dito nga side sa river mga kabisdak murag mo na siya ang isa sa tumoy. Murag niliko siya pa daw sa left. Mingawa jud kayo kana sa atbang ba. Nanasog nga daghang kanggaro diha ug mga bitin. Kana nasa loyo mga kabisdak pa kato siya. Nindot kay siya nga tento. Mura nagkan ba? Mura nang siya balay na gyud. So nindot kay kung nakinana di ba kay dili na kakinahanglan mag-rent og katong pareha sa amoa. So inana ra siya, siya balay. Na siguro na sala-sala ba og kwarto-kwarto sa sulod. Cute sad. Gana kung nainana pohon.
palit niya okay nana. Kini sila, napa sila hammock nga duyan. Para relax lah. Nice kaya. Napo yung nag-camping din mga kabisdak. Hinara kag tingog kay nangatulog pa ni sila. Yan na sila kayak sa do. Malado yan. Sa kayak. Napagod rin mga kabisdak. Cute kaya di ba? Nakag mga nag-camping ron. Weekend manggod. Mga itong giingon nga pag Friday mingaw kay tao nagtrabaho pa man. Marita diri. Diri dabita mga kabisdak mura mag. Arita mga kabisdak. Okay ba kung sa'yo na diri. Kita tag kanggaro diri ron. Ay tani. Wow. Induta Kita mo dito mga kabisdak. So maoto ang daghanap pog lamok diri Makaon na tong lamok taga bisdak taga buka na song babang lamok musod song baba. Mahaw tag lamok ani. Dito tubig padong siya dito. Relaxing kay mga kabisdak. Ang lingaw jud kay ko kay stress mo gud kani akong utok ba sa trabaho kay pila ka tuig sad nga wala mi bakasyon wala uli-uli Pinas. So kinahanglan kay nako ning inani kay pag-relax sa utok. Ninduta diri mga kabisdak. Lingkod sa tadire. Tambay ta diri mga 10 minutes siguro. Nay patay nga kahoy. Enjoy ta sa tong coffee. Lingkod ta diri mga 10 minutes mga kabisdak kay peaceful kay siya. Kuan man mga kabisdak taga probinsya ko ba? Ako nagdako ko sa probinsya. Nya dili jud ko city boy dito sa Pinas. Na ako sa probinsya. Ako mga amigo, mga silingan, mga probinsyano kanang kuan mga kabisdak ba? Kanang hilig mamingwit, magduwa sa kalasangan, luthang, kuan mo atong dagat para manguhag isda kay para maoy kita ko kanggaro mga kabisdak atong view. Naay kanggaro dito. Tan-aw na ninyo, nahan. Kit naay kanggaro kana na ninog tubig. Atong i-focus. Kanggaro. Naay kanggaro lagi. Siya sigbin mga kabisdak. Yan nila ko no. Ay kanggaro. Kaya nila ko Mga to mga kabisdak no. Na-miss kay na ko ning inani nga lugar kay ako nagdako ko sa probinsya gyud. Kasagaran tibuok childhood na ko mga kabisdak. Ako ang suruyan mga inani ng kalasangan ba. Nya mas i-prefer sa nakong musurog mga inani kanang magsugba-sugba sa gawas kaysa anang ana sa lungsod kanang mga kuan bitaw musud og mall di ko ganahan ana. Mas ganahan ko inani kay peaceful nya ganahan ko hugaw mga kabisdak ba. Dili sad sa ingon sa hugawan ta pero ganahan ko nayuta kay mo siya ma at peace ko og mga inani nga activity. So shout out dahil sa ako mga amigo diha sa among probinsya. Daghan kong mga amigo diha sila si Tuloy, si Joey, si Alan, si Reynan. Daghan mo diha. Kumusta mo diha? Mga kabisdak, padayon ta ninyo. Diri mga kabisdak wala na ko kay bag unsay nasunahan kay wala na may agianan diri. Patay ta kita tag bitin ba. Daghan ra ba daw bitin diri sa kon mga kabisdak Australia. Bantay ta ba. Kita tag bitin diri magkadaggan ko kabisdak balag. May bilin ni akong cellphone. Hadlukan kay og bitin mga kabisdak. Ganahan ko mo surig mga inani mga kabisdak, mga kagubatan pero taslakan kong bitin hadlo kong bitin. Pakan pa lang ta. Napo din mag-camping diri mga kabisdak ko. Kita man na. Nasa do? So na day maabot og camping sa diri. Nay itik Itik. Tara. Ilang siya. Napadayon taglakaw. Ato ta dito. Kita sugatong tag kanggaro diri mga kabisdak ba.
Sa atong reaction na napod pwede sa mag-camping diri na isa. Muna siya kuan mga kabisdak kanang setup gani mangrove area, no? Mangrove area na gid siya diri. O na ning dead end diri mga kabisdak. Nawala na may gianan. Kuan siya kanang mangrove na. Kung sa ato apa katunggan ni, katunggan. Sige pangita sila ng mga kabisdak. Kanang sa to bitaw katunggan, kanang tungki ba. Nang ibala sa luthang. Wa mo kita. Kanang iyang kanani kanang iyang bunga. Nindot na ibala sa luthang mga kabisdak. Mana mong permiduaon sa una bata pa mi sa probinsya. Balahan ni mong tungki. Sipa kayo. Kiyawa. Arita dari. Basa naman dari. Basa. Hindi na tayo maka-agi diha. Suok-suok na ni mga kabisdak. Bantay ko kay bitin lagi ba. Katong at tumigahapon sa beach, nakasign dito nga beware daw kay snake area. Kita na kasunahan og mga asakin na nagparking. Balik ta dire. Ako mga kabisdak, dream kay nako na or pangandoy kay nako maka-camping og ginani ba kana bitong sa tent gyud mag-camping. Basa-basa man lang mga yuta, no. Kaya bitong inani nga kuan pero gamay pa mas giyan god. Puhon igdako-dako ana niya. Mag-camping mi. Ako na naron. Kay ako naanad man ko sa kuan province life gud nagdako ko ginana ba. Manang ako na siya i-train. Mga inani camping. Kaya para di maignorante. Okay. Ang mata na sila. Ay, nahihinaman dito mga kabisdak. Mahal sa ito. Sugod na sa pang mata. Wala man sa pampamaakag mga lumok ba, no? Kato kong agian mga kabisdak ba? Kanang nasa kong likod. Kanang napuwa, kanang nasa likod. Ilang tent, gamay kayo. Nga, puros lalaki. Naglibog kog, no? Tupad sa lagtog, puro laki. Di madaoy. Awkward kayo may nahang mga kabisdak. Kay, inigtanday ni Uspikas, laki. Kalain. Manag-uyab siguro to sila. Diba? Chismis niya ito balik. Chismis ba kay gamay yung ilang tent niya puro sila laki. Kalain dapat tagsa sa tent. Ako di ka masugot na mga kabistak laki ba lain na pinag-camping diri mga kabisdak. Daghan lagi kayo nag-camping karon. Kita ko pathway dito adto ta mga kabisdak. Ato aning arion adto ta dito. Kabagat kita kuandre ron. Kabagatag kanggaro hilak-hilak gid. No, basa-basa na lang yuta. No. Bisdak. Basa na ni siya. Bisdak kay nagkalapok akong tiil. Lingaw ay ako mga kabisdak lingaw jud kay ko kay na-miss gid ako ning inaning environment dito, kining inaning nga setup. Kay mao lagi to sa probinsya ba. Abtan lang ko musugod kog laag pagkabata mga kabisdak. Usahay alas 7 buntag alas 8 na ako sa silingan ana. Muli ko na sa mga usahay kahapon na gagabi Anton ako makikaon sa mga silingan ba niya. Minani mi mamayabas, magbayabas. Mamanwa. Mo na ako na feel karon kay kamo mga kabisdak dugay-dugay na mi diri sa Australia. Nya kuan kay ba kanang city life bitaw kayo. Nga syempre hindi man na mao to ang gidak-an gyud. Mo nang atong utok. Nga bitaw. Pura kita ko kuan dito. Kangaroo siguro na. Bantay ta kay nasa news kay ang kangaroo lagi diri manumbag. Makikboxing ba? Kangaroo siguro ni. Bisda ko. Duduha ko kangaroo ba na siya or unsa na siya?
So mao ni siyang pika side sa kan mga kabisdak sa pika side sa river na po dito. Na ay river dito nga dapita. Di kanggaro mga kabisdak ko ano siya kanang bonfire. Abi og kanggaro kay gahapon kita mig kanggaro diri dapita. Oh, inaning bahuan mga kabisdak, bahong katunggan. Makamis sus na-miss gyud ako sa mga kabisdak, promise. Dugi-dugi na ko ulit sa mua. Inani ako ra ning tunob-tunuban sa una mga kabisdak, bata pa ko. Nguha mi og kanang tungki ba kay bala sa luthang. Ako mga kauban daghan kami ana, mga napu mi ka bata. Nya puro ka na mga lago nga mga bata ba, ang kauban sa una. Pero lingaw, isa na pugos lago ana, lingaw kay mi. Nga magbaon, nga magluto, sugba-sugba. Makamis kaya eh. Nindot kasi. Lamok ko. Lamok. So mao na ni siya mga kabisdak. Balik na ni sa campsite. Mao na ni siya isa sa kilid diri na gina siya. Trailer van, mao ni ako napakita sa gahapon nga video. Nang adlaw ba to? So mao na. Uli na ta. Alright mga kabisdak, so mao ni ato ang nagkaglamok natuyok na nato ang Tibok River. Dako tag nalakawan mga kuan siguro ni ato na lakaw tanan, mga almost 2 kilometers kay gikan man ta dito ganina. Ituyok ko dito, mga 1 hour siguro ko naglakaw-lakaw diri sa river. And nindot kay mga kabisdak, so ako akong review, ma-recommend nako nga kung kinsa may naa diri taga Sydney, Canberra, mga bisdak, i-try ninyo suroy diri kay nindot siya nga experience kay di ba permira diri beach resorts or something. At least kini naa siya sa bushes na siya sa marag kagubatan, tapos dool sa dagat. Tapos ang river, the best joking river. Ayos kayo kay kuan ka na ang peaceful ka siya ba niya. Daghan mga kangaroo makitaan ka sa pika side. So nindot kay siya nga campsite para nako number 1 nga camping site nga amo ang naadtuan so far, the best. Kung mubalik man mi diri sa Jervis Bay, possibility nga ari gyapon mi mo stay. So mga kabisdak, salamat sa pagtanaw sa mong video and see you sa ato ang next vlog. Please like, subscribe and share na sad mga kabisdak. Thank you.